Bless gid pa sa Ginoo kay matinabangon man, maay man nga pagkaanak, maay nga pagkaigsoon na. Bless gid ka pa. Pakita ako sa Hi guys, good morning. Papunta mi ni Alan sa Butuan. Kasama namin si Ate Mayania at kami sa ilan ni Madam Tochi. Pag napasunday vlog, si Doy hulatan pa naman kay gihatod pa niya motor dito sa Bulacan. Hindi rin dito din ibilin. Hindi rin dito din ibilin ang motor. Gardening nga ang ilang sequent nga nasa to nga ilang baras na to nga Selos? gani sada ka po
Delikado lang yung mag-landslide. Camellia. Sa unahan sa gate. Dapat inyo ha. Dapat niya kalsada. Musunod na sa gate. Na namin sa gate, unahan. Basta unahan, mga po, lahat man inadari. Sige. Sige, bye-bye kita, bye-bye. Ya, kita na po itapad, sir. Ay, hinay. Sabi ka joker kay ninyo bagang ginangit ko sa inyo baga joker kay ninyo. Nila ni Madam Pochiga. Si Madam. Ay, nanasulit diri ka sa Muang Mansion. Okay. Nakanhiragin ni. Natulog pa. Sulod. Ito sa mandiri. Hi guys! Maayong hapon. Mga tumidito ni Ate Mayamia sa among followers. Subscribers and followers si Madam Army Cepeda, legit na followers namo. Dagan kayong salamat Madam sa imong pakigmit sa amo diri sa Butuan. Niya mga tumi karon dito sa may is banda dito mi magkita. Thank you Madam. Daghan ni mag-uban. Ano si Kuan? Mariinda, dili mag-uban? Kuan ni Dani guys. Kanang Camellia Subdivision. Nami dancer. Sa kay mabalik sa Asa? Ujoy. Ay, para deh. Ay, mauli na dida. Biara modern mo. Ay Madam. Anak kagawad tawad ako sa iyo. Kagawad siya guys. Si Joy Joy. Hello. Otik gamay man dek ati. Pwede man dek ako otik. Ano sa? Uli man ka da. Sakto naman ni Malosos. Dako pa magay ko sa imo. Paula man sa ta. Tik nagkita ra gid tati. Sa wakas. Lagi kamusta? Sige siya balik-balik na smooth one. Dai palihog ko. Palihog ko. Ala salamat kayo. Tik ko ni bahala ani Tik. Thank you. Kunya, Tik. Thank you kayo. Kusa ni ka barangay dani at barangay Agaw. Barangay Agaw. Among balay na diha likod diha, among balay. Ako sa National High School. Di ako nag-high school. Di ako nag-high school. Ako dito sa mo sa Elementary. Central Elementary School, ya Kinisha Sped, Monistis. Ya di ko kanang likod anang balayan na mo nang amo niya. O dito mo mapako dito kay nag-renovate mi gubot among balay. Uy, naboy ako. Salamat kay Dani. Pinanggal ako ang mga kabayutan kay. Ako mahiga ko pulos bayot upat kabok niya akong anak pagid bayot pagyud. Oh, ano pinangga gid ako mga kabayutan. Diri ko nag-high school. Ala salamat. Ya dito pagtuyok dito, mo ta mong barangay hall. Aman din ang Orios College. Dito. Nasa to nagian. Plaza to dito, doon na dito mi nagrally kan dito katong sa Kadlaw. Napapag man nila papag. Oh. Sad kaayo. Nakita na kita. Si Joy Joy. Si Inday. Nakakatulog.
Kamuyahan. Tik gamay man day katik uy. Mawag. Si Kuan si Lilin. Wakaw ba ni ilantan niya apo? Dosa ka ba? Oh, Ang bata pangitay. Kawapan ni mo day. Kawapan gid day mo yun. Ani tayo ko day. May picture ta ninyo day. Sige. Ay, ihatag di kang Mimi. Pang baon-baon ni Mimi. Ihatag na. Salamat. Mas Mimi, baon-baon na niya. Unya, day, ang gipadala sa kong anak ng mga sinina para kang Mimi, wa pa ni abot. Oo. Unya, kini, sige man siya padala sa akong mga bag. Di man ako maghamit. Uy, asa man ko murampa. Nga naramang kasi parang kayo. Ikaw, tagoon ko ni kayo. Atag na ko sa imo niya. Kana lagi niya. Mag-picture sa atan niyo. Okay. Sige, tanaw akong anak. Lagi. Mayot sa imo. Kaya sa inyong pagani na lipay. Gani. Naay daghan na kuan, naay daghan na comment dani niya wala pa na ako na isa-isa og reply. Kay data ra man ako gamit karon. Dili man ko comment sa imo pero sige gikog tanaw sa imo bahala nagkagugot mo diha basta bahala gud sa nang mga komento diha. Wag gyud ba ako nga spam no. Gi kani siya sa Amerika wala siya ni balik kay mingaon siya sa akong kuan bokdo. Awagan. Wala na ni gi kani siya sa Amerika. McDonald na siya nagtrabaho sa Amerika. Mo ba? Dugay na siya niya. Iuli lang na siya di kay mingaon siya sa akong bokdo. Oh sige. Salamat kayo inalipay gid ko nakaanhi mo direte. Salamat ka itik. Regards kong Mimi tanan-tanan, regards kong Doy-Doy, regards kong Supana, basta tanan-tanan. Ni halos din ako kalitok si Alan, si Grill, si Alan. Si Inday Vlog, si Mother Earth, si Papa Nemo, si Mario. Ginoo ko si Mario na din sa gumugumog. Gitawagan ba ni Madam karon kay Okay, panha din diri. sige no. Oh, sige inom. Si Mario uy. Nya. Ipanha diri nya dili sa Panilusan kay guwapa. kan mo di. Guwapa man ni guwapa. Panilusan kay Guwapa. Lagi? Paligo ko. Sa barangay? Oo, batal ako. Ingon ko nga, sus, naunsa naman taon ni sila. Mag-all ba ako? Mag-all ba ako dahil? Stress ba yung katong nga nangagi? Uy, si Miami yan ang tanusang stress ng kapoy na dahil kay English gig kapag ay sa ginuotan. Ito dahil. Sagdi na dahil. Bahala sila. English gig ko, wala ko ganahin sa ila. Pero sige lang, okay raman. Tanaw man gyapon ko sa ilo. Man ako sila gi-unsubscribe pero di na ako mag-comment. Itaora man po sila. Pero di na ako mag-comment sa ilo. Tanaw ra ko. Hindi na ako mo-comment. Miski nagplano pa ko nga mo adto dito niya makikita sa ila di na lang ko. Di ba ko ganahan mga taong inana good. Basta ikaw tik ha. Palibasog yung tik. Ayaw gyud pagpaka. Regards kong Mimi kid ba i-hug and kiss ko kami. Ito man gid nagsugod sa tanan ako si Mimi ganahan pareha man imig buwan sa birthday Mayo. Mayo pod. May 13 ko. Kasi Mimi kay May 3. Oh. Diba? Doon na. Pag is Joy. Ay, gano'n kasi Inday po. Cute kay si Inday, no? Si Inday vlog ba? Ano yung ba? Laroy. Wato ni anak, tas gawas po. Oh, naki mga apo, mga Amerikano. Palargahon na ko niya dam. Yang suko siya kay nganong nag-apil-apil ko na kong kagawa. Di miskit palargahon ako sa Amerika. Ino ko ganahan dito, day. Naraman diri akong heart. Kaya ko kapam na lang. Biya si Mario, butan ba si Mario? Maya ayo. O kuya ito, biya isang si Mario. Ito day kaganahan niya. Kalaban ako ulo sa hay gyud. Ay gyud sa hay filmi gyud. Sige mo na siya ginom. Uy, Din namo ko mga barkada na mo mga barkada niya dito mga palainom kaayo pod. di na siya siginom. Sa kuan na siya sa among area. Wala ka gi-vlog di mo na. Ginom ko batay magbasa makitang Inday. Uy, ano sa naman siya? Ito ganahan kong Inday, grabe ka. Ano, discarte kay grabe. Lead ko kapag gamay lang pero sus Ginoo ko. Oh, ang iyang chips di ay mag-order ako. Nakatug siya kay wala siya katug kagabi. Nagkumbati siya og voltage. Si Madam Tutsi, ang iyang bana na sa LTO nagtrabaho sa una. Akong mga igagaw na sa LTO nagtrabaho. Pag umangko na ako og igagaw na sa LTO, kilagit ko sa iyang bana. Ni Madam Tutsi. Sulod ko diha kay ang akong mga baligya na diha sa LTO. Ang mga baligya diha. Tanan na sila diha diri sa ako gapangutang. Mga unsa na lang diha. Muslim kasagari na sa ako gapangutang mga. Kita na ko anak kang Sir Joel. Pero wa pa ko kita kang Madam Tutsi, di ba siya maganahan diha. Pero sa video kita na Kita kayo, 10-0. Tungod sa imo, nag-subscribe ko sa ila. Tanan nga madikit sa imo dai akong subscribe ko sa iya. Kang Day Vlog, kay Angging, tanan lagi. Pag mayon ka nga, oy pakisup
support naman. Ako, sige, kahit tungod kang Miami. Lagi. Napunta ko kang iba, katong kaampo pa siya, tungod sa imo. O katong ampo-ampo pa siya. Nawa, baya to siya. Kanya nibalik tungod sa imo. Sige, napod ko, nag-subscribe na po. Pagkang gubot-gubot din yan po, wala mo kanahin silang duha, murag mga buang man siyang Bahala sila. Ginoo ko mo ganito. Bahala, makita na nila. Kira. Ginoo ko na akong gusulti. Lagi. Huwag na po nag-subscribe sa imong Miami. Pag human sa pandemic nga niya ito kagbuhol, dito na dayon ko. Nagsunod-sunod na dayon ko sa imo. Nya, hantod pagkahuman, si Lilin, imo dayon gi pa-vlog ni anak ng Alin. Kumusta naman imong trabaho dito sa Saudi? Ay ayo. Vlog na lang kalin. Kita gihapon ka na. O diba, nag-vlog din si Lilin. Pagkahuman si Utik dayon. Gingayan. Ang premier, gingayan. Ang premier o giniyang vlog katong nag-tour mo sa iyong balay. Hindi ko kalimutan na. Niya mo dayon to, niya pagkahuman sa kang Utik, si gingayan, tapos si Tata po. Pag-vlog po si Tata, pag-abot nila dito. Hantod na dayon tanan-tanan nga imong gipanghingalan nga paki-support naman. Ako gina silang subscribe. Tungod sa imo. Unay ka matuoran. Dili ko mapunta sa ilaw gitungod sa imo. Lagi. Kay mayingon man ko kag i-subscribe please support. Wala si Joy. Gi-apil ginap si Joy. Di lang ko comment kang Joy. Sa ilang pagubot ako nag-apil-apil. Sa katong sa inyo ni Otek, ingon gyud ko sa mga pulis Miami ang iya pa mga anak gid ko dali pa sa ilo ako dai. Ni anak gid ko so mga pulis si Miami ang gi-vlog pa man gid si Kuan. Si Alchil dito naka-comment gid ko to baliwa raman ko. Nalipay gid ko sa inyo nga okay na. Ako dai ang pamilya dili man perfecto dai. Naman gid tay mga sayop na tao man tao. Di kita perfecto kami gani sa akong anak sa gani di mi magtingog gana magbungol mi akong anak dito dunong kabuok. Ang kinawagwangan to sa Amerika, ang isa katong bayot-bayoting to sa Manila. Supervisor ta siya sa call center. Bangko siya nagtrabaho. Katulo na minyo, parihagapon ka Alchel. Di ba ningon ko sa mo, dahil dawatan na dahil kay ako gidawat. Maestra ha? Maestra ko anak. Ni Undang, pagka maestra, kay ni Uban sa laki. Pag-abot sa Manila, maburusan. Wala naka-maestra. Wala. Hangtod karon. Ako yung kuya sa doon kabata. Sa mala. Kung tanin ko sa mo, tek, dawatan, tek, and sound man ato man ang anak, tek. Dili man perfect. Dili niya. Ay katulo, mga ulitaw pa, mga lalaki. Miski mga lalaki, huwag dyan namin yun. Nasa ako, ulitaw pa. At ipon kapon karon diha. Nya, balak man na ako sila patulog Manila. Kaya kaon sa kong ulitaw po, dito magtrabaho. Di mapun sila mabiyan na ako. Mora din rin, natagaw ito niya. Akong anak, mama, si Paul, tapos siyam. Abot, di naman ko ganun, katigawang na ko. Nasa kuya, wala na nagbalik dito. Wala na. Tabang-tabang na lang negosyo na ginagumay niya. Say, mato ko sa mong bukid, naman may bukid po. Dako man yung akong papa niya. Di lang pag ganahan siya dito magpuyo, magdugay kay layo kayo, biso lalay kulang, langit na. Higaunon mang putik. Akong papa higaunon. Kabantay ka sa among mga ritual. Higaunon, giko kabalo ko maghigaunon. Maura man, ang sinultian sa higaunon dito sa inyo sa bukid ng amo. Maura man. Maura man kay ang kanang mga higaunon diya sa amo sa Esperanza nagikan gina dito sa bukid nun. Nakaminyo og kanang mga taga dito sa amo mo nga lidaghan gid sila. Kung papa tribal shifting dato sa Luduan. Higaunon gid ko. Sila mo to. So lain man lagi ka pagkahigaunon kay puti lagi ka niya. Nabayay ko anang mahigaunon mo jo. Kanang itomon sila pa pero gwapa. Gwapa mahigaunon uy mga pao pilok. Yate kung sa may imong negosyo karon tek. Wala. Kira na tek oy. Mas Miami oy gabi ko. Bless gid pa sa Ginoo kay matinabangon man. Maay man nga pagkaanak, maay nga pagkaigsoon na bless gid ka pa. Pakita ako sa Haydam kanang. Ato pag-vlog di mo naghilak ka sa Angel's Burger. Hoy, Ginoo ko bar po po. Ingon lang ako mga. Hinung sa kanina mama. Yak. Kahilak ko sa iya naluoy ko. Grabe mo lang love story ni Miami yaw. Grabe po sa tuan. Nakahilak di ko Miami ato nakutanaw sa imo ko makaluan. Anis siya panalanginan gid sa Ginoo. Panalanginan gid. Mao na to yung way dam nga kanaang mahimong masubra pa di ay ako. Wala sa inyo. Nasa ni Team Zero. Basig makuon sila ka nalangon na ta diri ha. Ginoo ko. Ako hinungdan si Armin. Naglulat-ulat siya sa imo niya. Ako nagpasalamat ko nakita na ta. Basta ako padayon lang gid ko sa inyo subscribe. Whatever will happen inyo gid kong fan. Salamat ha. Labi na gid sila. O kanin siya kay siya maging pinakauna.
Maya niya, kang lili. Diri na dahil ko na focus sa iya, pero na dahil ko ani nagtanaw sa iya. Diri na dahil ko. Pinagka kay Mimi. Oh, si Mimi Padalaan mo dito mga bag-bag, mga dulaan, mga... Mimi, ako nagpadala si Nina niya. Katong wala pa si Alchel, oh. Si Mimi niya, pohon, ako. Ay! Si Love Love! Si Love Love! Team, sino ko uy, subscriber po ko ninyo. Uy, ang si Saragaga. Gulo ko si Saragaga. Si Maday. Wala si Maday. Sige, gino ko nalingaw. Gino sa ilang dito sa inyo. Si Maday o si Mario. Subscriber ko ninyo. Tanan-tanan. Ako mga kagawad. Ko uy, subscribe ninyo yung Team Zero. Hi, subscribe ninyo. Nag-subscribe ko sa inyo. Kagawad ko diha. Dili ko nag-high school. Dili ko. Yes. Akong lolo, former mayor dere si kasi kaila si Madam, kasi kaila si Sir, si Muling Sanchez. Akong mama si Sanchez ni. Pero nakaminyo akong mama o Igaunon, taga-Esperanza. Diri lagi ko nagdako. Diri tanan. Lagmay pa mi diri mo ni among dulaanan diri. Dagan-daganan. Ya, nakoy parinti diha sa Camellia Homes. Sige po mi diha. Nami diha. Apod sa akong anak gikan sa Amerika nag-Airbnb mi diha sa Camellia Homes do kasi mana. Hindi naman mi maiko diha sa amo. Nag-Airbnb si. Ya, ako paging sa Nilo na diha sa Camellia Homes sa trabaho. No na ni ko. Sa Camellia Homes okay ko. Yo ba pag sinawa. Yes. Panalo nila siya ba? Panalo kay Mario. Na sugod ko na sa iya katong kamote roll nga nagsige na siya naghimo sila ni Mother Earth og kamote roll ikan sa pandemic buhol man na siya buhol kaya pauli niya pandemic pa man tong tayo daro sa tayo abang na kaya mama inyong banding kabalogi ko kay nagtanaw gid ko sa inyong mga lakaw-lakaw katong nga tumo dito sa Siargao sa Paasa pa to siya mo sa inyo tanaw gid ko permi dito sa Davao, Durian, mga unsa-unsa na lang diha. Kini magugamo. Sila ni Franoli. Say ka nang kuanan po siya maglaag pa na Si Franoli nag-subscribe ko tungod sa imo. See? Di tungod sa imo. Sa fish pa ni Franoli mo. Wala pa. Magalianis, Dolra. Dire. Salamat kayo, ma'am. Gets kami ni ha. Dalit na nang. Ano na, Sige na. nawag po. O sino ato na mo? Salamat kayo, ma'am. Lungkot kasi maulaw. Salamat kay love. Di ba? Nanay ko ay. Salamat Ano yung kayo. pang-travel ka? Uy, mabuak lang wine glass. Sada, wine glass yun ni Mario. Magtagay-tagay mong duha. Sige. O, kinahanglan pag magtagay ka, kanaitik ka. Yan na ka maburusan ni Mario. Ako na hininang sa inyong anak, ha? Saro di ka maburusan na ni Mario. Mag-wine mo. Mahubog mo si Mario, ni Marit. Pwede na mas ako magparin ka dito. Kapo matubog na. Kay guwapa ta siya pala na. Makakaluhagin mo naman. Igat din ka, oy na. Salamat kayo, Mario. Salamat na kung ba. Akong bakit love ka na sa Amerika love. Wala siya ni balik love. Kaya gimingaw sa bukto na. Panalo kay si Ma'am guys. Paghawa niya love, among anak duha pa. Pag uli niya sa Amerika, pag padulong niya Amerika, duha pa among anak, pagbalik niya na ulo mo. Uy, grabe na. Pagkadagabi kong pagtirahan. Isa man di mo dagan na nakakadagabi man tirahan di tanaw. Grabe po. Ulo mo mga Sa anak. isa kababaan lang. Upat Ang kaunom nagpalaygit na rin kape mga anak. Bigaw ko si Ma'am Kaubanon. Ang ganyan nila kay gamay isa pa man ka buok. Abi to imo ha. Duha, kuwang pa na og napulo pa sa katusina. Hindi nag-gigil. Ni Capri nagbakta sa siya. Uy, kinupo ka. Kapoy ka ayun lang. Uy, ang kayo. Wala sila vlog. Action yun. Kawala ko pa Si Madam Toxic, ginoon ko si Madam. Himigil lang kayo ni Madam Toxic. Ay okay, naman kay vlog to no. Action yun. Kita ko pa May ganun si Madam. Gulagol. Ay, si Madam Toots. Tama siya. May ganun manita siya sugar. Tama siya ka na bodyguard. Mama, kunin siya pa mo. Kunin. Ana ang dalan man ana. Pero nindot gid ilang ko. Kita ma-feel kinapalagnaw dito. Yes. Wala ba sila sa bukid?
bukid nun, ba? Oh, bugnaw gid kayo. Oh, na diya mo po na sila Miami ni daghan. Grabe kugihan man. Kugihan man si Father Earth. Kugihan kay si Father Earth. Mo na daghan po sila. Napagay sideline, di ba? Oh, naapa pa din yung Butan na ba kayo sa... Uy, yan po ng tinabangan. Yang mga tinabangan. Matinabangon magyuti siya, ma'am. Uy, matinabangon. Mas ipag naanan siya. Asa kita na nga tuwa nakatumig siya ikaw, ma'am. Ya pila ba yato siya kada wala kauli. Ang pili na lang sa ako mga sulit. Uy, wala naman po sila ko. Ano nga, unsa na to sila. Madam, uli na ko, madam. Pagin siya paulingon, ma'am. Dapat, pagin siya paulingon. Kuhaan kayo siya, family-oriented kayo siya, ma'am. Daligaw. Joy, pasiklisik na lang ako. Pero, kinakasaw na lang ito mga asuya niya. Sorry na lang. Wabong ka sa ako. Bahala mo sila. Basta ito nga, bahala na mo niya. Basta ako, permanente rin ko. Panagsan ako mag-comment. Pero, uy, ginaw kami sa nung sa naka-oras. Dala lang ginaw kumbana. Me, sa'yo pa magkakabat. Ay, sa kadali lang kayo. Hapit na. Gawin na lang. Magsimring premiere. Premiere. Hulatan gina ko. Bahala ka diha. Bahala di ko mo comment. Basta kayo. Pero di ko mag-apil-apil ng mga kongkuan. Tanaw, naging ko sa'yo. Tanaw na ko nga. Di ko mag-comment. Nagani ko mag-comment sa'yo. Pero sige, di ko tanaw. Kanan, Lelen. Sige, sana gigayan. Magtanaw, Angging, Daday. Sa diha, isa pa. Si Mercy, sige lang kung comment. Mercy, laban lang Japan. Kay single mother. Kakaroon dito, nagrampa-rampa kang Gerald. Yak, kaya nang pagumangkon na bayad ka Gerald. Siya potential gymnast. Kasi parehas na ang Carlo Yulo. Who knows? Ito, may potential si Gerald dahil. Mura ni pag-asa ni Mercy. Basta po si Mercy, kay mga kugihan po, yung mga anak ng iskila po. Kasi tuan ha, si Doy ipa-eskwela si Mimi, ipa-eskwela gid na itik. Sorry ma'am. Ipa-eskwela yung taon na si Mimi gitik. Basta po si Kuan, Doy, kugihan na po. Wala na akong lugog eh. Butan po si Mimi. Maglagot ba ako ka nang na mag-comment kang Doy, mga animal. Wala na yung bas-bas Doy, maglagot yun po. Ay Doy, pagbayan ako special child. Pangalan na Doy po na. Ako special child take. Ano siya, Mayamiya. Ako rin ay pala sa mo po. Tsura na po ako, pakita sa mo na ako yung special child. Ako yung special child. Abot na diri diha, day. Wa na kabalik ko muli, grabe nila. Takot na lang nila. Mami pang ako magpasidya sa radyo nga nawala. Naglakaw siya Pila edad, ma'am? Pila edad? 21 na siya karon. Naglakaw siya, day. Nakagawas siya. Ano siya niya? Wa na siya kabalik na to sa ina nila ko mo promise. Baba sa diri pa ba? Patay! Si Mother. Pati pa nakalimot ko si Kuan. Kining si mga anak ni walang diha sa igibilin sa inyo ba? Budog. Oo, ano mo si Budog? Nakahila si Budog. Pero okay naman. Kay Madam salamat. Oy, subscribe niyo si Otek, si Mayamiya, Team Sirok, Madam Tutsi and Siblings di ayo niya, si JJ Vlog. Subscribe in town mo sa ila. Thank you so much, ma'am. Salamat kayo. Thank you si ma'am, guys. Salamat Tek pagani. Salamat Tek. Love, salamat lang. Ulo matagugagos kay ma'am. Kumot kayo. Kami na ni ma'am sinot. Salamat kayo, ma'am. Bye. Salamat kayo. Salamat. Ingat. Oh. Hi guys! Ikan mi dito sa Kuan sa Agaw Barangay kang Ma'am Army Cepeda. So nagkita mi Ma'am Army Cepeda. Pagkaman ni ani sa guys ano. Pero ako mga kauban guys. Pauli na mi guys, manamig pamalit sa buwan, ang parimig. Dala, namonetize sabi ako. Sana? Followers ni ate. Kana manghut. Guys, kabot na mi din hila ni Madam Tutsi. Ako nihatag ni Joy Ma'am Army. Kaya para doon na po siya is solar vlog. Madam Army Cepeda, thank you so much.
much. Pero karon ako ni siyang ihatag ni bitaw nindot siya madam kay ngano bugat ang yang kuano nay mga rambol-rambol lami ibunal bitaw. Ayaw, sakit raman. Aling doon. Gatag pa may lambusan ta. Bitaw thank you kaayo madam. Di ba sosyalan kaayo. Napatulison dara na. Dera. Bugat ba siya oh? Na? Thank you so much, Madam. Ano sa'yo pangalan ni Ida? Army Cepeda. Arlene? Army Cepeda. Thank you so much, Madam, sa nagyapon gitagan gyapon ko blazing ni Madam Otik. Ala na di ko hala. So, di mong 1 milyones. Guys, so ang imong milyones. Sagara ba okay yung Mag-ready na po mi guys para pauli. Pauli na mi guys. Pagis likod guys. Ito mi sa service ni Madam Touch. Yan hero. Kuyog ko si ate. Kuyog ko to si ate Mayamia. bayot, kuyog ang bayot. Kuyog, di na ta guys. Ihatod mi nila. Kani sila pa, kuan pa ni sila. Pa-market. Pangumpra ni sila sa silhig. Dato sa gipalitan ni Ate Maday, Ate Lap. Oh. Guys, manakuhi guys. Hi guys, nakabot na mi din nila ni Mother. Din mi nagdritso. Tama si Mimi dani. Kuntindahan. Naghikay na daw si Mimi kay. Let's go ta. Let's go ha, kapaingon me. Kagayan. Og nara Ma'am Army Cepeda, ang imong yatag kang Mimi. Ako ni hatag ni Mimi. Pila ni siya me? 1,000. Ako ginoo ko. Ako bayad sa ako. Ka-bright ba ni Mimi? Okay. Plitin ako. I-plate daw na ni Mimi og magamig Cagayan. Let's go. Dami tong bag di. Dami tong mga bag di. Bilis na, Miss. Miss, dance ang ko. Tulog na rin natin yung minyanig sa bahay ta. Dog ba si Gerald? Third ba? Ako inana na eh. Kisa tayo na Akin. Ako? Og narang bag. Thank you so much, Ma'am Army. Napagitan na pa. May ako ano bag. Wala ko bag. Kisa tayo. Hinay na TV mi. Napagyod. May nagdala ko daan asinay. Thank you so much, Ma'am. Ready ko masuka. Asin. May akuan ni Nay. May akuan ni. Lo ako ni Nay. Natag kang lang. Ano ni Nay? Ako ni Nay. Hatag ko ng Mimi. Yay! Thank you, Ma. Hatag ka niya ito, Bing Bing. Bing, Tulog na sa tibing-ping. Ugma na lang. Thank you so much, Ma'am Army Cepeda. Madam Tutsi, hanggang salamat sa inyo. Tanan, guys. Hanggang salamat. Hanggang dito lang video ko, guys. Ako'y magpaalam na. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. God bless to all.